Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Usap gyud sa aton tagagpagtagad kay kining klase na mahigala dunay cash assistance nga ihatag ang DSWD. Unsa man ning cash assistance? Hinumduman nato mga higala, klarohon tala ni mga kagilaan kay nagkagubot man dito sa DSWD nga mga offices kay naglinya man mga tao kay di lagi panghatag lagi nga kwarta. Kay ang atong cash assistance gobyerno 1,000 pesos ihatag sa mga estudyante sa elementary 1,000. Unya sa high school 2,000 ang ihatag. Unya sa senior high school 3,000. Og sa college, 4,000. Di po tindaghataas mo kaing linya mga sukid di paminaw. Unsa man dining maong mga cash assistance, unang higayon na mga higalang inani, no? Tagantag pagtagad kay atong gikontak ron atong DSWD, Regional Director na gyud, mga sukid di paminaw. Atong hatagag pagtagad karon, atong gikontak mga higala kay atong ipa-explicar ni kay doon ra daghang mga ginikanan nga wa na pag ingon gyud nga maghatag og cash assistance por bida, astang linyaha gyud sa DSWD mga sukid di paminaw. Basta si Secretary Erwin Tulfo natagbag pa ngayo pasaylo mga kagilaan. Kaya po naghana kini ko mga higala mo mga hatag og hinabang kagubot gina maka gabi ko linya no ang ubang ginikanan nga ilang mga anak wa mga eskwela puting mahaya nila eskwela lagi mo apil tag linya sa hinabang. Si Director Shalane Marie Lucero, ang ato mahigalang Regional Director sa DSWD, ni agit sa itong linya mo itong pa-explikaron o ni mga higala kay aron nga matagaan tanig pagtagad kay maginikanan bidang grabihang linya oy sa cash assistance kay balik ko nagkugod kisaman asa ka mo hatag karon 1,000 sa elementary unya wa ko noy pili ba di linya ang ginikanan nagstampede ba ito kuban 2,000 sa high school 3,000 sa senior high school unya 4,000 sa college di perting linya ha atong ipa-explicar may gala atong regional director sa DSWD si Ma'am Shalane Marie Lucero atong tagaag pagtagad mga kagilaan karong buntaga. Lahat ng tanong, straight to the point. Ma'am Shalane, may buntag live daron sa DYHP RMN Cebu. Good morning, ma'am. Mayong buntag Attorney Rafael o mayong buntag sa tarang tigpaminaw sa DYHP. Ma'am, kumusta man unang higayon ning asa ko nabatay ang DSWD manghatag og tag 1,000 sa elementary, 2,000 sa high school, 3,000 sa senior high school, 4,000 sa college. Palihog ko kog pasabot unsa na nga educational assistance para nis mga tinun-an ma'am way pili ni except sa full fees? Okay, daghang salamat sir. Una sa tanan atong klarohon nga ang educational assistance sa DSWD apil kana sa ato ang assistance to individuals in crisis situation. Karaan na kayo ka ng programa ha sir. In fact, nagsige na taniya nagpanghatag, pinaagi sa mga referrals or walk-in clients nga na sa atong tagsatag sa kaopisina in the 4 provinces of Region 7. Medyo na-highlighted lang ni karon tungod sa pronouncement, no? Nga gikinahanglan tang mo atiman sa mga students in crisis situation. Pero karaan na ni nga program. Aha, pero mo first time ko nagkagubot man, first time man nga nagstampede man tong uban nga DSWD, naka-appreciate ko sa imong pamaagi diri sa Region 7 kay murag wala na mahitabo. But dito sa ibang lugar man, purbida nag-stampede oy. Yes, nakita na nato sir sa mga balita ug mapasalamaton jud kayo ko sa mga Cebuano, sa mga Bisaya, sa taga Region 7 nga nituo ni kooperar sa ato ang mga pamaagi sa payouts. Iglabaw sa tanan ang kooperasyon ug suporta sa ato ang local government units. Mismo ang nitabang pagpatunhay niini. Unsa may qualification sa ihatag nga cash assistance sa mga tinun-an ma'am? Kaysa una sa imong giingon na dugay na libat walk-in man to o mga referrals. But kani gi-announce manggod nga manghatag ang DSWD di perting linyaha sa mga tao. Unsa may itong tagaan ani? Unsa may mga qualifications nga mo qualify silang hatagan? Ang gi-emphasize sir sa ato ang palisiya karon nga students in crisis. So kinsa man ni sila gihatagan yun ng example ang mga breadwinner na mga estudyante, working students,
anak sa mga solo parents, anak sa mga OFW, akong karohon amo nang gi-qualify sa Region 7 mga distressed OFW. Tungod kay dili man tanang OFW nagkalisod, ang ato rang gi-qualify diha katong bitong repatriated, gipapauli na diri sa Pilipinas, wala na yung mga trabaho, or kung tuwa pa sila sa gawas, wala na jud sila nakatrabaho for some reasons like nagkasakit. Pag-abot sa solo parents, atong gipangitaan kini og mga solo parent ID. Kay anyone can say, I am a solo parent, no? Pero maayo kag kahimtang. So, mao nang niya karon nakasalalay sa social workers assessment ang pagsiguro nga ang atong nahatagan katudyo nang hinahanglan. Apil niini ang anak sa mga persons with disabilities o katong mga ginikanan nga walay klarong mga trabaho or kung dunay trabaho panalitan labandera, nag-taxi driver, pila ra may kita karong panahon na labi na niining mga krisis nga atong naagian. So nakasalalay gid sir sa social workers assessment. Mao ka na ang gitawag nato nga students in crisis, anak niining mga klase-klase sa pamilya. So dili dingon nga ang tanan gyud mo adto, maglinya tanan. Well, mao na ang nahitabo sir kay ang pagdahom sa mga tawo nga silang tanan qualified. Oho. Sa mga pahibalo nga tingali wala pud nila o iyon pa lang tungod sa pahibalo sa ilang pagdahom ang tanan qualified. Ato man gi-specify nga students in crisis. So ug wala ka sa krisis kay imong ginikanan puros na ay maayong trabaho ng trabaho pa gyud gobyerno, dili dapat sila mulinya. Giunsa man nimo diri sa imo diri sa Region 7, bilib man kay ko man magkagubot, pero ang uban nga mga lugar pwede man gyud gubota ma'am Shalane. Well, sa planning pa lang daan, sir, emphasize na nato nga kinahanglan nara tay selected LGUs kay day 1. First nga attempt sa DSWD nga maghimo og payout nga simultaneous. So atong giplano nga naay selected LGU nga katong kung diin asa daghan ang estudyante sa atong nakita, unya selected barangay sa maong LGU. Example, sa Mandaue, atong Sabado, 4 ka barangay ang atong gipaadto. Ang ubang barangay nga way labot, dili gyud nato palinyaw og apel. Mauman sa Lapu-Lapu, ang 4 ka barangay nga gi-identify na kig-coordinate gyud ni Mayor Chan, no less than Mayor Chan ug Mayor Cortez nga akong mga kaistorya, Attorney Rafael. Ug dako kay tabang nga sila mismo ni tabang og control. Maong pag-identify nya. Pag-abot sa Cebu City, mausad sa Tipadilla, 5 ka barangay, sa Guadalupe, 5 ra pud ka barangay. Basta wa kay labot anang barangaya, amo yung courteously explain nga dili pa ni ninyo schedule. So that helps nganong medyo organized and smooth yun ang atong payout. Salamat sa Diyos. So at least giklaro announcement karong adlaw ha kani nga barangay lang kanus man ang sugod sa payout ani ma'am. Ni adtong Sabado si Rafael, mao tay atong first day of payout nga matag Sabado nata sugod karong ikaduhang Sabado is August 27 ug tanang upat ka Sabado sa September. Okay, so every Saturday ta manghatag. Yes, mao na atong schedule, sir. So kung every Saturday ta manghatag, ganun sa kata mahuman og hatag ani ma'am? Ang katapusan natong adlaw is September 24 based sa pronouncement sa ato ang secretary. Okay. So basically kining ihatag nga assistance para asa man gyud ang primary purpose ani ma'am? Ang purpose, sir, para na pagtabang sa mga estudyante sa ilang panghinahanglanon, sama sa mga notebook, medyas, backpack, ug uban pa nilang gikinahanglan aron sila maka-eskwela karon nga semester. Ang uban kung nakinahanglan sila para i-allowance for the week or for the period kung asa taman makaabot ang maong hinabang, then pwede nila gamiton. Kay sa imong giingon nga daan naman ni siya nga kuan pero walk-in man gud to ma'am unya mga referrals kini karon kay murag first time gud nga na-announce gud nga manghatag ang DSWD para sa mga estudyante sa elementary, high school, senior high school o college. Murag ako na hinduman first time ba mo na nga first time po ko nakakita nga la nag-stampede ba noon ning uban? Oo, tinuod, sir. Mauna siya atong naobserbaran nga tungod kay na-announce, mauni siya ang nahitabo. Oo. Bisa na-announce, kita dili gi-announce man, pero I think the planning matters a lot. Bitaw. Identify. And then, ang role sa atong Philippine National Police, ug barangay officials, ug mga city and municipal dream officers, no? Kanang disaster risk officers. Kay, mao man ay nahitabo diri sa ato, sir, nga nung nahapsay. Ang visibility sa police ug ang kaklaro nga kinsa ra ang atong unahon nakatabang yun siya. So karong umaabot Sabado dinhi sa ato ma'am unsa may mga schedule karong Sabado nga umaabot sa Cebu City, Mandaue ug Lapu-Lapu inana o guman pa mga lugar naay mga DSWD na sign na.
Yeah, salamat ana Sir Rafael, pero wala sa nag-release og kinsa karong Sabado. Ang rason tungod kay naa man gyud enhancements no or revision sa ato ang guidelines. Tungod ni sa mga na-experience nato ni atong Sabado sa tibuok Pilipinas ug naay mga sugyot ang lain-laing mga regional offices. So atong gipaabot ang final guidelines, hopefully anytime today mo gawas. As soon as available, ato ni i-post sa atong mga Facebook page aron mag-guided ang mga tawo kinsa ra gyud ang angay hatagan. Unya, ikaduha ang schedule kung asa ta manghatag sa mga lain-laing lugar, magpaabot ra gyud sila sa Facebook page announcement ni DSWD ug pinaagi ninyo nga mga media kay maghatag mi ninyo og mga advisory. Oh, salamat kay ma'am. Ipaagi dos DYHP kay ron nga ato kuan gyud, ato ma-announce. Yes sir, kamo gyud tanan sa media among hatagan, print, broadcast and all other outlets that we have. And then ikaduha sir, muhangyo gyud ka salamat nining kay Gayuna sa tanang namati karon sa DYHP. Yang yun ako mga ginikanan. Ayaw ka mo pag-adto sa lain-laing opisina sa DSWD or sa local government unit aron magpalista kay dili kami manglista ni bisan usa. Kay kung atong sugbag lista ang tanan mo linya pas-pas ra ba kaayo mo Facebook line nang lista na diri so magkagubo ta sir. Nang wala tay pagpanglista, magpaabot ra gyud mo sa announcement kanus ang inyong LGU, kanus ang inyong barangay aron mapadayon nato nga hapsay. Unya walay magsampid, walay magkasakit, walay disgrasya para sa kaayuhan sa tanang pamilya nga angay natong tabangan. Ma'am, ang maimong giingon kadtong student in crisis, but ang mahitabo ini kay hinabang mong ni assistance so ang uban mamasin gyud. Ngani itong pag hinabang sa audit hasta ganing mga patay na apil sa lista. So ang mahitabuan ng ginikanan, mo linya gyud dito. Unsa may tan-awon sa ginikanan mo, qualify ba ka ko kay basi magkapoy-kapoy lang kag linya niya mabalibaran ka. Well, sila tinuod na sir no. Tungod kay limitado man ang mga papilis nga atong gi-require like ID sa bata, ID sa mama ug ang certificate of enrollment or registration raman. So nakasalalay gyud sa ilahang sakto ug tinuod nga mga tubag aron ang social worker makaingon nga ikaw qualified sa maong crisis. Mao bitaw nga atong gi-emphasize sa unahan kinsa katong angay lang mo linya, katong mga nagkalisod. Pero syempre ang tanan miingon nagkalisod mi karon kay crisis man. So atong tanawon, umupugos yun sila og linya dito kay sa ilang pagtuo in crisis sila, mugawas na sir sa atong interview. We may not be able to really determine yun, no? Kanang deep nga pagsusi sa ila kay wa may laing papel. Pero ako mo ahagyo ra nga sa katapusan sir, ikaw may nagkahibalo kung naglisod ka or wala. Kung ka o nagsulti ka sa tinuod. Mao gyud, sumagis nag-interview, kamo mo decide atol sa interview kung angayan man hatagan o dili ba. Yes sir. Okay, Ma'am Shalene, salamat kayo sa maghatag panahon na mo diri sa DYHP. Daghan po kayong salamat, Atty. Rofil, ug akong balikon sa makadot lang. Hangyoon ako ang tanang taga Region 7 nga mga ginikanan. Paabot sa announcement sa DSWD aron mapadayon nato ang mas hapsay, mas tunhay ug mas klaro nga distribution sa educational assistance. Aduna pa kitay 5 ka Sabado nga pagahimuon kining maong pagpanghatag sa hinabang. Tagai kami sa inyong suporta, kay kami sa DSWD, ni Aman aron paghatag ug tabang sa mga angay tabangan. Daghang salamat ug maayong buntag. Maayong buntag. RMN Exclusive. Atong Regional Director may gila sa DSWD si Ma'am Shalene Marie Lucero ato na hinabi karong kabuntaga mga sukid tig pabinaw. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.